Paulo Avelino nibutyag nga magsilbing hulga ang iyang karakter ngadto sa relasyon nilang Leah ug Clark sa salidang On the Wings of Love sa ABS-CBN. Sugod-sunod semana, si Avelino makita na sa salida isip si Simon, usa ka advertising executive ug boss ni Leah ang gibidahan ni Nadine Lustre. Sigon ni Avelino nga challenge alang kaniya ang iyang role karon isip si Simon tungod kay lahi kini sa iyang uwahing salida nga Bridges of Love diin heavy drama ang tema niini. Alang kaniya ang challenge karon sa iyang pagsud sa On the Wings of Love mao ang pagka-misteryoso ni Leah. Nunod sa iyang pagsud sa On the Wings of Love, si Avelino mapasalamaton sa iyang nadawat na suporta sa mga fans, hilabi na sa mga Jadine fans. Iyang gipaniguro nga maghatag ang iyang role og dugang excitement ug maka-inspire sa tanan.